The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Karon magapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios dinhi sa atong uluhan nga the problems in life. Ug mao nga atong ipadayon kini kay daghan pa kitag paga hisgutan bahin sa mga suliran nga moabot sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. O sayod na kita nga usa sa mga suliran mao ang atong ingnon tamo ay nag-unag yung suliran atong mga Kristohanon mao ang atong pagpakasala. Once we commit personal sins, then we are out of line. We're out of the divine atmosphere, which is the place of divine power. So mo na nga ato kining hisgutan apan naapay mga pipila ka mga bersikulo nga atong batbaton din aron sa ingon niya na maka tabang usab kini sa atong pagpadayon sa pag kat-on kung pagtuon sa pulong sa Dios. Job 5:26 says, "You shall come to the grave at a full age, as a sheaf of grain ripens in its season." 2 Corinthians 5:1, "For we know that if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in the heavens." Psalm 48:14, "For this is God, our God, forever and ever. He will be our guide, even to death." Proverbs 10:27, "The fear of the Lord prolongs days, but the years of the wicked will be shortened." Titus 2:2-4, "That the older men be sober, reverent, temperate, sound in faith, in love, in patience. The older women likewise, that they be reverent in behavior, not slanderers, not given too much wine, teachers of good things, that they should admonish the young women to love their husbands, to love their children." Psalm 5:11-12, "Let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield." Psalm 34:7, "The angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them." So, sa di pa kita magapadayon gyud sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung nanapa pa kita mga sala nga atong gitinerya, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton ang pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, let us go directly to the principle of 1 John 1:9 nga nagkanayon sa English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from
all unrighteousness. For you, unbeliever, ang imong buhaton mao ang paggamit niya ng imong free will, kabubuton nga hinatag sa Dios, paggamiton kaniya na aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Therefore, magambot ka karon sa hilom. Let us pray. Amahan namong langit nun, salamat nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami ning among lawas kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya ug imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pagani. Panikaw nga tinumanon magaylog napakay plano sa among kinabuhi. Mainungdan nga imo kami gidala dinhi karon aron makapadayon kami sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanon nga pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. We are still on the topic, the problems in life. Now, sa akong nang ginaingon, di padugay, nga ang pagpakasala, meaning pagbuhat sa pagsupak sa kabubuton sa Dios, pinagis pagbuhat niya ng mga sala, mao kanay makapabuwag nato sa atong fellowship with God. Nawa ko magisgot og makapabuwag sa atong kaluwasan. Kaya ang kaluwasan di na matangtang, hangtod na kanas kangturan. That's covered by the doctrine of eternal security. Okay? So mao nga sa diha nga kita makasala, then gitawag kitag karnal. Now, of course, this refers to fellow believers lamang. Now, doon naman tayo atong gisugutan nga tulo ka mga nag-una nga mga personal nga mga sala. 3 major personal sins. Excuse me. Ang nag-una gini ang sala sa una-una. Mental attitude sins. Ehemplo, pagkamapahitason. Okay? Pagka-arugante. Sunod, ang imong pagkasuko. Paglagot. Sala kana. Sunod, ang imong pagkagahig. Okay? Dili ka katambagan. Gahig yung kag-ulo. Sunod, ang imong kanang inunta pungtanon. Okay? Bitterness. So, bitterness is pagkapangpungtanon. Bitterness. O niya, isundan ka na sa kanang pangabubho. Sala ka na sunahuna. Gisundan ka na sa pagkasina. Envy. Nya, gisundan ka na sa vindictiveness, ang imong pagkamapanimaslon. O nya, gisundan ka na sa kanang pagbantig sadan, guilty feelings. Sundan ka na sa onsa, ang imong kahadlok. O, sala man ang mahadlok. Okay? Sundan ka na sa kabalaka, ang imong kahigwaos, kanang taranta, unsa pa, ang imong kanang all of this, ang atong hisgutan, no? Pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, fear, worry, anxiety, and self-pity. Pa? Idugang ka na nato ang imong pagkaluoy sa imong kaugalingon. Sala man na sa una-una. Gisundan ka na sala sa dila. Ang nag-una gini ang imong kanang bullying.
kanabang pagbugal-bugal, unya malayning pagdaot sa uban, gisundan ka na sa pagsaway, pagpanaway, gisundan ka na sa pagpanglimod, pamakak, sundan ka na sa unsa, kanang pagpanglibak, gossiping, unya gisundan ka na sa pagpanghukom. Mao ni ehemplo ni sa mga sala sa dila. Unya, ug di gyud nimo isugid ngadto sa atubangan sa Dios, din mahog na overt sins. Overt. Makita na gyud. Naguna niini murder. Ang pagpatay, ang pagpanapaw, ang paghubog-hubog, ang pagpangawat, mao ni naguna nga mga sala sa kanang buhat. Sala sa buhat. Sala nga makita. Now, dinhi nato ni makuha kaning mga lista sa mga sala gikan sa pulong sa Dios, of course. Now, kung maghisgol ganito mga sala, wa na nang gitawag nila mortal sin o venial sin. Wala na sa pulong sa Dios. So, mao ka na nga sari niya itong nagatuo niya na wa tao na sa pulong sa Dios. Manang dili na ito na mahisgutan. Kaya there is no such thing as mortal sin or venial sin sa pulong sa Dios. Okay, so kini nga kung gilakbitan, just to remind ourselves nga kita biktima nining mga sala every now and then. Kung wa kita pagpadayon sa atong pagtuon, pagkaton, kanang tuo ug paggamit sa pulong sa Dios. Operation SLBA. Tama na gina atong slogan kana. Now, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pagpadayon na nato ni consistency and persistency o sa atong makanunayon gayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Unya kinahanglan kita og concentration. Kaya ang atong pagtutok, pagpunting sa atong hunahuna ngadto nini atong gitun-an is critical. It is critical to a believer. Na ayaw kalimot nga ang mga krisis o mga katalagman nga moabot sa atong kinabuhi will just hit us instantly. Ayaw ginagsay pa. Mukalit lang na. And when they hit us, naabata ang pangutana, naabatay kahanas sa pag-atubang kanila. Do we have the skill to handle them? Inumdong ka sa atong lakbitan kagahapon may tungod sa nahitabo ni Job. Napakyas ba siya? Sa dihang hapak na siya sa mga katalagman? No, wala. He even bravely said, "The Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord." Mao gito iyang kanang bungat sa iyang baba. Sa diha nga nanay mo hapak sa iyang kinabuhi nga mga pagsulay. That is what God wants a believer to experience. Mao gina. Now, sa diha nga mohapak, moabot ang mga katalagman sa atong kinabuhi, what we usually feel is panic. Natural man na, kay tao man lagi ta. Maniging nagsapagkat kami tao lamang. Apan, dili man kana katarungan. That's not an excuse. But, there are a lot of biblical passages and verses nga naghatag ka nato bahin ini giving us regarding this. So ako kamanggi kanang lakbitan sa pagkutlo niyadtong pipila ka mga bersikulo nga kabahin ini. Be strong and courageous, do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Deuteronomy 31:6. Unya diha sa bersikulo 8 usab, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged.
Diya usab sa Isaias 41:10. Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Salmo 56, versikulo 3. When I am afraid, I will put my trust in you. Ang pagtuo, by the way, atong makita dinhi nga it is a requirement in reverse concentrating sa atong pag-recall, pag-hinumdom sa pulong sa Dios. Now, unsa may gisulti sa pulong sa Dios bahin ini? What does God's word say? If God is with us, who can be against us? Tataw man na kayo. Now, dito sa Exodus, kung gihisgutan man po ni kagahapon nga, ang mga Hudiyo, nakakita sila sa mga sundalo ni Paraon. Di ba sulirana? Apan si Moises, gyud siya mutanaw sa maong problema. Wala. Hinunua ang iyang gitutukan maong solusyon, ang kasulbaran. Kaya ang mga Hudiyo, mga biktima kini sila sa fear, panic, ploy. Kung giingon nimo, fear and faith are mutually exclusive, ba? Kontra ni sila, atbang ni sila. Kadlok, o ang pagtuo. Di ba kung nagihatagan o kanang prinsipyo bahin ini nga, adversity is the outside pressure of life. Ito's gawas na. Apan ang pagpiit o stress is the inside pressure of life. Now, of course, di man kalikayan kining adversity. Right? You cannot avoid aning adversity. Apan ang stress is optional. You see? Kalikayan. Nag-agad manguna nato sa kung atong tugutan. Kini bang stress, kini pagpiit. Apan ang katalagman, dili bang kalikayan. Kay, habi ni mo, ang matag magtotoo should take the responsibility for every decision he makes. You see? Kaya ang magtotoo, sa diha mohimo siyang desisyon, siya ragyo ang manubag niya na. He is the only one answerable, responsible, and accountable sa iyang desisyon himuon. Kung ayaw sa kalimti nga, katong atong prinsipyong gibarugan nga, human solution is no solution. Only divine solution is the real and genuine solution. Barugi na. So, ang sunod nga punto nga atong paghisgutan, mao kining ikatulo nga categorical problem, nga mao ang pagsalikway. Imo pagsalikway, rejection. When you are rejected by your friends, your loved ones, your peers, mao na. Rejection by our friends, rejection by our loved ones. Now, sa diha nga isalikway ka, di na ka palumbalingon ba? Di na ka tagdon. Unsa may mong bation? Unsa may mong sagad yung bation? Self-pity. Di ba? Maluoy na kasi mong kaugalingon. Then, you become depressed. Right? Mura ka o ka ng malusno. Mao ba na Bisaya? Murag malusno ka, you'll be depressed. Kay sa diha nga ikaw isalikway, di nakatagdon. That means somebody is rejecting us. There is a rejector and there is a rejectee. Meaning, you are discarded, you are set aside, you are excluded, you are eliminated. Gusto? So, naisuliran in being rejected. Now, of course, suliran na. Now, one who is rejected becomes stressed. Murag na kanang pagpiit dihan nimo. And
mubati kini siya o kanang giingon nila sa English o jilted or dejected. Synonym na sila. So, one who is rejected becomes stressed and he feels jilted or dejected. Now, kini ra ba destructive ni sa espiritual na itong kinabuhi. Makaguba ni. Apan, kung ang maong magtotoo, paminaw na ron, kung ang maong magtotoo na nag-iya og personal nga gugma nga to sa Dios, dili ra ba ni suliran alang kaniya? Dili. Nasabtag yun na pagayo. Sa layang pagkasulti, ang maong magtotoo nanginahanglan siya sa pulong sa Dios nga gimetabolized in order to avoid being affected kung siya isalikway na o di natagdon sa kinabuhi. Now, in terms of rejection, mga itong giduputan karon sa pag-isikot, in terms of rejection, there is a rejecter and there is a rejectee. Now, it's either you are the rejecter or the rejectee. Now, whatever or wherever you are, ang unang yung butang that you should consider is the cause of that rejection. Imo ginasusihon, unsa ba'y hinungdan niya? The cause. Mao ka na suliran. Kanang cause ang hinungdan. Now, when it comes to problems, you either use God's 10 problem-solving devices o ang imong tawhanon nga paagis pagsulban. You see? Nakikapilian. Apan hinumdumi ang prinsipyo. Human solution is no solution. Only divine solution is the real and guaranteed and genuine solution. Now, naano ba tayo kabubuton nga magamit? So, therefore, balik na po sa prinsipyo, it's a matter of choice. Naragis yung mong pagpili. So, you must consider niining prinsipyo ha. Adversity is inevitable. Stress is what? Optional. Okay? Now, ang rejectee, ang buta sa bot, ang sinalikway, mao kini siya ang gisalikway. Of course. Ang rejector, nagsalikway, mao kini siya ang nagsalikway. Of course. Kitang mga magtotoo, gimanduan, gitambagan ra bagyod sa pulong sa Dios to be persistent, makanunayon, malahutayon sa atong cognition, metabolization, and application of Bible doctrine. Ug nga kini, unta libot-libot na kini sa atong panimuot. That we should let it circulate now in the stream of our consciousness. Kaya bigod nimo, in the life of a believer, there are many problems. Of course, ay kaingon kabadig, ang di lang magtotoo na ay suliran, labaw na tang mga magtotoo. In the life of a believer, there are many problems that would crop up. O, as the hit sa atong kinabuhi, muhampak na sa atong kinabuhi, ang mga kasangkapan sa Dios o Diyos nun, nga mga hinagibhan, divine weapons, alang kanato sa atong paggamit ni are right there in the right lobe of the mentality sa atong kalag. Na naman good diya sa atong kalag, nagahipi na nagahuwat na lang nagamito na to. So, it is for the believer to make the outside pressure of adversities internally and become stressed to him or respond them with the use of God the Holy Spirit's enabling power. Hence, it all depends sa
kabubuton sa magtotoo. Now, ninumdum ka ba niya itong tulo ka ang sa mga reaksyon? Ninumdum ka ba? The 3 stages of reactions: denial, repression, projection. Denial, ay mo paglimod. You see? O ang repression, paglubong sa kalimot. Okay? O ang projection, imo nang ipahid nga to sa ubang tao. Now, nahibaw ka? Kitang mga magtotoo, gitambagan sa Dios, pinagi siyang pulong, to be sure nga tuwa ta sa sulod sa divine dynasty, operational divine dynasty. O kining operational divine dynasty, kanang sa atong patinaw kanimo, mao kini ang dapit nga may gahom sa Dios. O kini naa sa atong una-una. It is in our mind. It is a mental attitude. Kaya besides, ang Kristohanong kinabuhi is a mental attitude life. So that when we make any decision, sa panahon nga mohimo ganitong desisyon, siguroon gyud nato nga tuwa kita sa sulod ni ining area of strength. Ikini mang divine dynasty for my area of strength. Kaya naman na diha ang gahom sa Dios. Surely, kung naata sa sud niya na, ang sigurado yun nga kanang maong desisyon nga itong gihimo would be right and good. Kasabot ka? So our reaction to rejection will complicate our life. Thus, makalimot kita sa pulong sa Dios paggamit nini o mahimot ang miserable. Mamiserable ta. You see? So kita rin ang produkto sa atong desisyon. So, let's not forget one thing in terms of this. Impersonal love. Gugma nga impersonal. Now, kung mogamit ganit ni ining feeling of the Holy Spirit love, ang atong espirituanong kinabuhi magapadayon kini to be solid and moving forward. Timan niyo na. Now, ang kinabuhi gos magtotoo, mainon ta ma-complicated kini sa diha nga he fragments because of reaction to rejection. Now, nakatagbo ka ba nining pulong nga iconoclastic? Iconoclastic. Ang sabot. Iconoclastic arrogance na magkuyog ni duha. Kini nagkahulugan paminaw. When we have an idol, pananita natin idolo, role model. Now, then he later on rejects you. Isalikway kanang di katagdo niya. We likewise reject him. Masa ako reaksyon, di ba? Iya man kung gisalikway, wala mong gutagda niya, di na po na ako siya tagdon. Mo na yung reaction. Now, we have already said that there is a problem in being rejected in life. Basta, remember, kung gani nagsalikway, there will always be a rejectee. Gisalikway. Kung ay nagasalikway, gisalikway. Muna binisaya. Now, once the rejectee, ang kadtong gisalikway mo react, ngadto sa nagasalikway, rejector, because he has nothing to lean on, o masya kasandigan, nothing to use in his being rejected, he becomes a loser. Mahimo na siyang pildiro. You see? Thus, ang magtotoo needs to have Bible doctrine in his soul. Ang inahanglan siya pulong sa Diyos God. So he would be able to respond, not react, ngadto sa nagasalikway. Ang magtotoo, gikinahanglan niya ang pagkaton, pagtuon, pagkaton, paggaling,
ug pagtuo ug paggamit sa pulong sa Dios to be a winner in this area of being rejected. So I hope na sabtan nimo, nakuha nimo ng unod niya na. In short, he kaning magtutong atong isgutan, he should learn God's 10 problem-solving devices. Sangkap sa Diyos kaniya, ngayang gamiton. You see, we have to extrapolate all the doctrinal rationales sa dihang mag-atubang kitang bisag unsang suliran sa kinabuhi. Yes, there are myriads of problems. Daghan nagalipang yun yung mga suliran sa kinabuhi, be it in marriage, in business, in peers, etc. Bisagasa. And we need not react niining mga suliran lang, but just respond. You see? Diferensya mo ng pagtubang o pag-react. Now, respond with metabolize Bible doctrine. Sama pananglitan sa personal sense of destiny, impersonal love, mga rationals. Extrapolate them. Hulbuta ka na sila. Diagikan sa imong kalag and apply the pertinent doctrines to any particular problem. Atong hinumduman itong hinumdum pa ba ka sa 8 ka mga ang sa reversionismo. Okay. Ang uban god di man kasabot pa ni labi ng mga bago, di pa sila kasabot ni reversionism. Kaya ang sagad kung gigamit lagi sa mga evangelical churches ning reversionism mo ng backsliding. Gusto? Now, sa atong method of studying God's Word, we use this reversionism kay gikan mo ni sa root word nga reverse. So may imong sabtan og reverse. Atras, di ba? Mo atras. So mo po nang kinabuhing Kristiyanon kung ikaw nagpagkasala, wala ka kanang matunong sa plano sa Dios, kay negatibo ka man sa pagtuon sa pulo sa Dios, then you become a reversionist, backslider. Unsa man tong mga 8 stages of reversionism nga ato nang gitunan? Well, ang naguna yun reaction distraction. Muriya ka sa mga pagtudlos pulo sa Diyos o ang gitudlo nga pulo sa Diyos. Muriya ka. Mura mag-ako'y giigo ini. O sa muriya ka. Musinta ka. Mo na gitawag og reaction distraction. Mo na naguna nga ang sunod. Frantic search for happiness. Makadipo-dipo ka ng pangita o kanang tinumdas kalipay. Apandira ba nimo kanang makaplagan ka na kung ana ka na sa pagka-reversionista. So gisundan ka na sa frantic search for happiness, and then Operation Boomerang mo sumbalik na nimo. Bisag unsa pa mga pangandoy, mga kalipay, mga kalibutanon mo sumbalik no na nimo, samot kag pagka makaluluoy. Operation Boomerang. O niya, gisundan ka ni emotional revolt of the soul. Mo rebuild yan na nimo kalag. Gisundan ka na locked in negative volition. Locked in. Yes, sirado na yun. Ang imong pagtutok, pagtagad sa puno sa Diyos nga, wag yun. Sirado na. Negative ka man. Nagisundan ka na blackout of the soul. Blackout, dili kay brown out. Blackout yun. Kangiom, kangit-ngit, kadulong. Diyan siya mong kalag. Gisundan ka na scar tissue of the soul. Uwat. Kugan. Primero, kugan. Kanang maayo na. It becomes a scar. Uwat. Sa may nature of uwat, di ba? Gahi. So, may tabo sa itong kalagitandi lang na. There is scar tissue of the soul. Kung ang ikawalo yun,
Mao na ni ang unsa reverse process reversionism. Reverse process. So, ako lang naglapitan the 8 stages of reversionism. Now, ang matag magtotoo should always be aware niining akong gihisgutan nga mga ang sa pagka-reversionista tungod kay sa diha nga siya musud na niining 8 ka mga ang iyang espiritualong kinabuhi guba na. It's devastated, destroyed. Be aware then sa unang ang of these 8 stages of reversionism, which is reaction. Bantayan nga kanang musugo nag-react. Ako may gigo nila. You see? Once you react, paminaw, sa diha nga ikaw mo sinta, mo liskuhag ka na to whatever truth, bisag unsang kamaturan, ikaw kandidato to be a loser. I'm sorry to tell you nga ikaw paingon na sa pagkapildiro. Now, can you afford to be in that state? Ano yung pangutana nimo? Makaako ka ba nga ikaw maana diyas maong kaimtang? Hinumdumi ka nunay kining prinsipyo. Adversity is inevitable. Stress is what? Optional. Kaysa diha nga usa ka magtutuo mo react to being rejected. Mo kanang mabungkag siya mo disintegrate, magkatibuaag, he fragments, he disintegrates ang iyang espiritualong kinabuhi, ang buot-pasabot. Kaya mo, kung naalagi nagasalikway, naapoy gisalikway. Ang rejecti, ang gisalikway is passive. Apan ang nagsalikway, active. Kita ni mo? Now, kini gitawag manipulation by stipulation. Sabot pasabot. What does that mean? Manipulation by stipulation. Natagaan ka na ko ihemplo. Pralitan, ang imong anak abay, nga mo iskapo gikan sa inyo, sa inyong bahay. O niya mo kanang she would claim that she was driven away. Nga gipalayas siya. So, iya yung paningkamutan nga mo tuog yung ubang tao sa iyang claim, which in truth, she was the one who escapes or runs away. Siya God mismo ang tinuod. Siya ang miiskapo. Siya ang milayas. Dili kang iyang pamilya mipalayas niya. Nasabtag na. Now, kini kung masulbad, pinaagis pag sabot, agreement, nga mo insister gid siya nga naa siya sa maong kondisyon ug ang iyang kondisyon must be followed. Mao na gitawag og manipulation by stipulation. Kasabot ka? Now, diyan sa Filipos 3:13, gipahimangnuan kita sa pulong sa Dios nga, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Verse 14, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Now, unsa man ang anxiety? Of course, in English man ang anxiety, unsa may binisaya be? Wala ko ning gisusi og ang kini ko anxiety, kini being anxious, sa binisaya gihubad ni og kabalisa. Of course, kining word nga kabalisa murag sa dili kayo it's not being used on daily use ba? Adlaw-adlaw na itong paggamit nila, di ba?
kabalisa, maguglaom-laom na ni kabalisa. So, ang kabalisa, anxiety, is one of the mental attitude sins. And we are to avoid being anxious. Kay, sa diha nga usa ka magtotoo mo react niining pagsalikway niya. Once a believer reacts to rejection, magkasa na siya gitawag og emotional complex of sin. Og mahimo na siya og ulipon, biktima siya sa mga paaging satanas. Kalaki man ang satanas. So he now becomes a loser believer. Kay bad emotion is the major culprit in the spiritual warfare. Bad emotion. Ang iyang gigamit, bad emotion man. Now, gitawag nila defense mechanism. Ano sa man eh? Well, example ni denial. Sunod, repression. Sunod, projection. Ano sa man ni denial? Paglimod. Okay? Ang repression, ano sa man eh? Forgetting. Ilubong sa kalimot. Mao na repression. O ang projection, pagpahid ngadto sa ubang tao. Okay? Now, we have therefore to be very discerning. Sabot to be very discerning. Nga magmaalinggaton kita. I don't know, mudawat ka ba nila ng Bisaya. Pag-alinggat na yun ba? Makaalinggat ka na yun. Okay? Discern. Now, so, we have to be very discerning when it comes to rejection and avoid reacting to it. Instead, unsa, inay ka mo react, just respond to it. Ginamit ang metabolized Bible doctrine. So, you see, sa diha nga usa ka magtotoo, magunahuna siya mo, magdahom siya nga, husto siya, na siya hustong dapit, even if he deserves to be rejected, kini siya will tend to have an irrational, illogical condition. Kung mainungdan, nga mabiktima siya sa gitawag og self-righteous arrogance. These believers will tend to have a locked-in negative volition. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Dios, di naman mo salir. It does not work anymore in their life. They have a very low self-esteem. Ubos kayong ilang pagtanaw silang kaugalingon. Ug, in fact, they are totally divorced from reality. Now, paminaw, makaako ka ba nga mahimo kang biktima nining maong suliran? No way. So, di gyud maayo. Another problem in emotional instability. Some of the trends of emotional instability mao kini mosunod: implacable, gahi ug sapot. Unsa may in English og sapot? Tantrums. Unsa pa? Hypersensitive. Pikon. Dali rang unsa? Mabikil. Sunod. Pangluod o luuran. Sulking. Unsa pa? Pagpandimbong. Sa ato pa, limbungan ka. Sunod. Ang imong pagkasupakiro. Pagsupak ba? Defiant. Unsa pa? Self-righteous, arrogant. Sunod. Instant gratification with no regard to the feelings of others. Na. Sunod, lack of objective goals in life. Kuwang yun. Sundan ka na sa projects, her defects and mistakes or insecurity by blaming others. Dayog basol nga to sa uban. Unsa pa? Being erratic. Kini erratic usab-usab sa nauna o panlihok. O na erratic. Sunod, affectionless. Why? Gugma.
Sunod, ungrateful. Why gabaws? Sundan ka na restlessness. Why pagkahimutang? O having few values in life. Now, paminaw. Sa diyang ang usa ka magtutuo mo react to being rejected, kini siya, he will tend to be a victim in reaction sins. So what should be done? So may ang ngayon itong buhaton to avoid this condition. Tubag, ayaw react, ayaw sinta. Instead, tubag lang kana ginamit ang metabolized Bible doctrine. Ay ayaw na gyud ni kalimti. Kini musunod nga human problem solving devices. Okay, mo ni mga tawhanon nga problem solving devices. Denial. Imong paglimod. Repression. Paglubong sa kalimot. Projection. Pagpahid sa ubang tao. Now, abi nimo, ang usa ka magtotoo nga nagakatuon sa pulong sa Dios ug dili niya imetabulize kini, dili ra ba ni siya magkakinabuhi sa espiritualong panginabuhi? Dili. He will never be able to live the spiritual life. Okay, sumat, in the first place, carnal naman siya. Then, kung magpabilin siyang karnal, dili niya natagdon o di niya panumalingon, sige lang siya padayon niya na, then tendency is mo sangko na siya pagka-reversionista. He becomes a reversionistic believer. Kay, ang usa ka magtutuo, nagakaton sa pulong sa Diyos in academic knowledge lang, kini siya gnosis believer lang. Ug kini kay gnosis believer man, he is hypersensitive. Dali ra siya kanang muriak. Hypersensitive, unsa man kanang pikon. Di ba mo na Bisaya? Pikon. Mura pag hibi-hibi, nakita ka ba og hibi-hibi? Imo ganin ang tandugon, imo ganin ang ikapon, mo hiyos, mo tikyop. Hypersensitive. Man itong pag kanang ulagway ko sa ka magtutuo. Magtutuo ha, atong isgutan. Kay gnosis believer man siya, he is hypersensitive, he is self-righteous, ang grabe, he is an evil person. Magtutuo, apan evil. Now, he will now live sod sa cosmic systems. CD1, hatred complex. CD2, unsa? No, CD1 is arrogance complex. CD2 is hatred complex. Kay sanglit siya karnal naman, magpadayon gina siya sa pagbuhat sa mga sagad nga personal nga mga sala, like sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat. He is a miserable person. Miserable. Produkto ra gyud siya siyang decision. He is totally divorced from reality in life. He is so preoccupied with himself. Siya ra gyud ang gitutukan. See? He only uses human problem-solving devices. Sa diha nga, he is confronted with any problem in life. Mura. Tawanon ra gyud nga mga paagis pagsulban sa mga suliran. Nga di ra bagid mo salir. Basta tawhanon nga mga paagis pagsulban og suliran, di gyud mo salir. It will always fail. Kaya di man lagi solusyon ang tawhanon nga solusyon. Only divine solution is the real, genuine solution. Now, most sins are caused by emotional sin, ba? No Bible doctrine. Thus, sa diha nga moabot ang mga suliran, all the believer can use are the following: denial, repression, projection. Ito na pong ibalik. You see? In short, kaning maong magtutuo nga itong isgutan only uses the human solution, dili ang divine solution. Worst,
he would really say, why did God let this happen to me? Namo na. Ato pong gibalik ini. Kaya mo ginisagad nga, ikasultis mo, mga magtutuo nga, na niya ng mong kaimtanga. So you can see, unsa ka miserable ang usa ka karnal nga magtutuo. He's divorced from the reality in life. Produktor lagi siya sa iyang desisyon. Inumdumigil karon ay ang magtutuo nga negatibo, recalcitrant kanang to the study and learning of Bible doctrine, dili og dili gyud siya makatuman sa iyang espirituanong panginabuhi. Dili. Kaya binimo, doon ay duha ka mga katarungan nga no, why someone, believers being rejected. Ay, bawa ka usa. Ang usa ni nag-unag yun, he is not growing in doctrine. Wa siya magtubo sa puno sa Diyos. Ikaduha, ubos sa balaod sa tulubagon sa kabubuton, the law of responsibility, gidisiplina siya for wrong decisions. Unsa may imong gipugas lagi, mao po imong anihon. Mao manigi sultis pulo sa Diyos. When we sow the wind, we reap the whirlwind. So, ayaw nakalimti katong walo ka mga ang sa pagka-reversionista. Operation RFOENBSR. Mawala na yan itong memory aid usab. And watch out of that pitfall. Bantay. Hindi yung ka masukamod nini. So can you afford to be a victim of this occupational hazard? Occupational hazard kini sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Na ang usa ka negatibong magtutuo ana ni ining possible personality. Posible nga may mo siyang manipulator, con artist, hilig sa paniubra, manipulator man. Unsa pa? He is a hysterical personality. Ang pasawot, short-lived enthusiasm. Hysterical. Unsa pa? He is a histrionic personality. Ano sa maning histrionic? Maring gitawag sa mga kabataan nga OA. OA, overacting. O sa laing pagkasulti, aktoron ba? Mao na histrionic personality. Uguban pa. Mao ni ang mga possible personalities sa usa ka negatibo nga magtutuo. Negatibo. Way gana, way gugma, way kainit, way pagpanumbaling, way panahon sa pagtuon sa pulo sa Jesus. Negatibo lagi. Kalipay lagi sa kalimutan yung yapas. You see? Frantic search for happiness. Now, balik ragutan niyan tong point of rejection. Sa diha nga ikaw mahimong biktima ni ining pagsalikway or you're being rejected, take a good look at your spiritual status. Tutuki, sursiha, sutaa. See? Paghimo o pagtasal sa imong spiritual status, unsa nay kahimtang sa imong espirituhanong kinabuhi. Ask yourself, pangutan na imong kaugalingon, am I inside the operational divine sphere or outside? Kay kung tuwa gani kas gawas ba sa divine sphere, use right away the first problem solving device. Ano saan? Rebound. Na gamitan na yun. Aron ka may balik. You will be restored to fellowship with God, the Holy Spirit. Kaya binimo, kinigong spirituality, ang pagka-spiritual, absolute ni. Spirituality is absolute. Either you are inside the operational divine sphere or outside of it. Duha ray mong kapilian. Just as life and death are mutually exclusive, so are spirituality and carnality. Ang usa ka magtutuo nga nagapuyo
atua sa Operation Divine Danas? Fear? Responses. Not reacts. Ngadto sa pagsalikway with ginamit niya ang impersonal love. Kining magtutuuha, winner believer. Mananaog yun siya. Apan, samtang usa ka magtutuo nga, who lives in the cities, cosmic danospheres, readily reacts mo. Kanang dili siya mo tubag, dili mo sintada yan. Ining pagsalikway. Inubanan pag yun sa mga sala sa unahuna. So, kining magtutuuha, loser believer. Ato ni ipadayon ugma. Dini una kita mohunong. Ini nga itong hisgot bahin ini. Minungdanon kayo kini mga butanga sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study in Adlaw directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe, it's a moment of consideration. It is a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Wala na siya. Unsa may pasabot niyang tanan? Unsa man gyud ang Christianity? Well, Christianity is Christ. Kay kini relasyon man ni ngadto sa Dios, pinagi kang Kristo. Ug usala man kapagi nga maangkon kining maong relasyon sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Now, tingali mo yung ang mga mayong binuhatan di ay magmayo lang kung tao. Now, all the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Nga no? Tungod kay ikaw makasasala man. Tungod kay dili ka man hingpit as God is perfect. Tungod kay ang iyang pagkapatarong, kinahanglang mo salikway sa dili makatarong, dili matarong. He has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. Bisag unsaon pa nimo buhat umayo, even though how many good deeds you do. That is where Christ comes in. Anha siya musod. And that is how important si Ginoong Jesucristo. Tungod kay siya was the only one who can present you faultless before God. Siya ra. Unsa man niya pagbuhat niini, miadto siya sa cross. Miadto siya sa cross sa usa lamang kahinungdan. To die. To die for everybody, all members of the human race. Why pili? Namatay siya alang kanila. To die for every member of the human race. He did not care whether people rejected him or not. He did not care. He died for them. Grasya ka na sa Diyos. His absolute grace. Kung sa may butasabot ni ining iyang pagpagamatay, alang ka na to. Kini paminaw. Kini nagkahulugan nga samtang siya nagabitay, gilansang nila sa cross, iyang gidawat ang tanan natong mga kasalanan upon himself. And when he did that, iyang gibayran sa hingpit ng atong utang sa sala. He paid the penalty demanded by God for sin. Ang sala, God, nagkahulugag pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Sin is spiritual death. Ug si Ginoong Jesucristo namatay siya sa gitawag og substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, sa diyangang balang kasulatan magsulti kay ang Dios na higugmaman sa kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si kinsang mutuo kaniya dili malaglag kun dili manag-iya og kinabuhing dayon.
Now, nakasabot ka nga no. We also know nga pinagi sa grasya, kita naluwas pinagi sa pagtuo. O kanang maong kaluwasan, dili atua is not of yourselves. It's a gift of God. Dili sa mga binuhatan, lest any man should boast. Isa nagsuwat ni si Pablo. Suwat kini ni Pablo tungod kay siya nakasabot bahin sa grasya. And he understood the importance of what Jesus Christ did. And so, karon, niining higayon sa imong consideration, a moment of consideration by your thinking. Nagatuo ba ko? Wa kong tuo. Kay mauro ba ka na ang isyu? Ang imong kabubuton, free will mo ay isyu. Do you accept the work of Christ or do you not? Kaysa diha nga imong dawaton ang buhat ni Kristo, maunay kinabuhi dayon. So right where you sit right now, you can make that decision for or against Christ. Magampot ta. Ama, namong langit nun, salamat sa imong grasya. Sa imong pupasabot ka na mo, bahin sa kaluwasan. Salamat sa imong pupatinaw ka na mo nini. Nga wala dahil laing paagi. Nga kami mahilangit, maluwas. Kundili, pinagi lamang sa pagtuo namo kang Ginoong Kristo nga among manluluwas. Salamat ning tanan. Bani kami sa among paggamit nini sa mga lawang panginabuhi. Dada kami pagwalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa pagsibog ng tusunahan ingon nga imong mga anak. Ngadto sa pagkabot namo sa espirituanong pagkahamtong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.